Kapin 400 ka mga balay sulod sa military reservation sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City. Gikatakdang i-demolish sunod semana. Barangay Patag Council ng hinaot nga unta. Hapsay ang ipatumang demolisyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Karon pa lang hugot na ang seguridad nga ginapatuman pasulod og pagawas sa Camp Edelberto Evangelista sa 4th Infantry Division sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City tungod sa nakatakdang demolisyon sa kapin 400 ka mga panimalay nga gitukod sa military reservation sulod sa kampo sa Fort ID. Sumala sa Fort ID nga nahuman na ang duha ka bulan nga extension nga gipangayo sa mga residente. Being a responsible stakeholder, no, hindi natin sila talaga pababayaan despite meron na ngang klaro na desisyon ng korte. Dugang sa militar, taas na sab nga panahon ang nahatag sa mga residente tungod 2022 pa migawas ang writ of demolition. Ang gikabalakan sa opisyales sa barangay ang bahad sa pipila ka mga apektadong residente nga musukol sa ipahigayon nga demolisyon kung asa sagad dinhi mga retiradong sundalo. Somehow with the traumatic experiences, ang ilahan lang is pangkwala lang, kanang tawag pangkatapusan na lang nila sa kinabuhi kay wala, they have nothing to go. We do not have proper shelter because in our city housing 50 years old up, you can't apply anymore. Problema sab kuno karon sa barangay ang temporary shelters kung asa ipahimutang ang mga maapektuhang mga residente human sa demolisyon. Wala sab mahatag nga relokasyon ang 4th Infantry Division. Apan, nag-andam sila og mga personahe og sakyanan alang sa mga mag-voluntary evacuate. Rerespetuhin natin ang desisyon ng Korte Suprema o Korte na magsasabi kung ihinto ito. But with the absence, in the absence of that order, tuloy-tuloy po at ipupusto talaga natin ang demolition. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.